100% nangandam ang Commission on Election o ang Philippine National Police sa umabot ng eleksyon. Gikinakausap nga mapahigayon ng inspeksyon ang Comelec sa mga baluta. Samtang sub-sub nga checkpoints ang ipahigayon sa kapulisan pagsiguro nga mapatuman ang kahapsay sa eleksyon. Ano ang report? Gipaniguro sa Provincial Comelec kahanay na ang tanan nilang buruhaton sa umabot ng eleksyon. Nangabot na ang tanang kagamitan alang sa eleksyon nga naglakip sa mga baluta, ballot boxes, vote counting machines o uban pa. Gikatak na mapahigayon og inspeksyon ang Comelec sa mga black box diin dunay sulod nga mga baluta. Kini aron masiguro nga sakto ang padadaan ng mga lungsod. Gipaniguro ni Provincial Election Supervisor Attorney Jerome Brillantes nga pahibaon ang tanang partido sa higayon nga ila kining himuon. Maybe on 8 tomorrow or 9 katong tan-awon or maybe 10 atong tan-awon ang kaming balota, ang katong box. Yeah, natay na siya gamay window lang dito. Now wherein we can open it and to determine whether or not kaning mga balota belongs to specific precinct na sa usa ka LGU. Nagpasalamat usab ang Comelec sa mga katambayayong nga PNP ug AFP sa paghatag og kasiguruhan sa kalampusan unya sa piniliay. I'm confident to declare that Cebu province is 100% ready na for this coming election. Samtang ikalagdang ipahigayon og mga dawa ang send-off ceremony sa kapulisan ug sa Mayo 10 mauna ang pre-deployment sa tagsatag sa mga assignments. Gipaniguro sab sa Cebu City Police Office ang kaluwas sa eleksyon. Ipadayon sab nila ang pagpahigayon sa checkpoints pinasubay sa lagda sa Commission on Election. The election preparation, we can say that Cebu City Police Office is 100% ready. And karon wala tay for the augmentation, wala tay augmentation. In fact, kita pa mo ihatag for assistance sa other units nato. So kita mo padala og tawo ngadto, just like Cebu Province and other police units sa Region 7. Kauban si John Sulod, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.